Hello mga ka-listeners, balik na buta no intro vlog na po ni para sa kuan sa katapusang sumpay na ni sa kuan sa Jack in Poy no. Ato na ning gi-advance po ni nga intro vlog no. Mao pa ta ka-edit pero gi-advance na ko ni intro vlog kay aron diretso na no, hindi ko mag-edit. Ayo. Importante na ang vlog ba. Automatic na to ilig sumpay no. Nya magtiwas ko basa dahil sa comment mga ka-listeners no. Ang una si Annalyn Samson, good evening idol, thank you na jud ang sumpay, God bless you always nimo idol. Salamat kayo Annalyn Samson no. Nya si Jocelyn Infante, Lord, salamat na jud among gihulat na drama. Salamat kayo po nimo no. Jocelyn Infante. Si Abintahado, salamat kay amigo kay naanay sumpay. Salamat po nimo Ray Abintahado. Si Rinaldo is Restipicar Morning Doll. Lang dol wala na lagi sumpay sa Chico Malo. Sumpayan nato no part 6 ang Chico Malo no. Nadugay lang kita pasensya kaayo no. Rinaldo Restipicar no. Si Jocelyn Infante, Lord, salamat na nagyud among gihulat na drama. Isa pa yan, Jocelyn Infante no. Salamat po sa imong paghulat no. Pagpaminaw sa mga drama. Salamat kayo. Jocelyn Infante. Nya si Ray Abintahado, salamat kayo amigo kay naanay sumpay. Way sa pa yan, no? Ray Abintahado no. At angin niyo ang katapusan na po no sa drama nga Lone Ranger. Rinaldo is typical morning dol aslang dol wala na lagi sumpay sa Chikumalo. Nasumpayan nato part 6 no. Nadugay lang kita pasensya kayo Rinaldo is typical no. Og salamat sa imong pagpaabot no, pagpaminaw. Birds Dig Sub, tagal idol ah. Nalagi nadugay kita ni Birds Dig Sub tungod sa mga kakulian, kabisihan, problema no. Salamat sa imong pagpaabot Birds Dig Sub o sa imong pagpaminaw. Si Rizal Yang, thanks dol way sa payan Rizal Yang. O si Annalyn Santarin na jud ang sumpay. Salamat po din mo Annalyn Santarin. Christine Diasis, hi salamat sir na jud intawon. Taas po panahon paabot hihihi. Nindot imong giabangan sir kay dako. Mugaway og itsura munindot yun na maayo labi na og mapinturahan. God bless sir, enjoy your new home. Salamat Christine Diasis no. Nya si Melvin Terio, thanks Lord, dugayan na abot sa 10. Maugid, pasensya kay na busy gud. Nya si Richie Sumeli. Richie Sumeli. Asa na ang sumpay sa Chikumalo dol? Na-upload ng part 6 no. Salamat sa imuhang pagpaabot Richie Sumeli. Nya si Junil Saluta. Asa naman si Chico? Asa naman si Chico Ataya ba? Ni-reply si Aisal Kusaybi. Paghuwat, oy, apurado ba? Salamat sa pag-reply Aisal Kusaybi no. Itong mga nag-apura ba, pasensya kayo no. Samtala lang ninyo yung taon po kay di man sa tanang panahon dyan nga cellphone na kuwang giatubang, pasensya kayo no. Inaot na kus pagsabot no. Si Fee Peteri, dol asa naman ang part 6 dol, dugaya naman dol, nindot na narabato. Na-upload na nito ang part 6 no sa Chikumalo. Salamat kayo no sa imong pagpaabot at pagpaminaw no. Si Manahil Ali, hi salamat na dyan ang sumpay. Salamat idol, way sa payan Manahil Ali. Si Mami Bisdak, salamat dol sa pag-upload dugay na dyan nako. Naghuwat sa sumpay ani. Shout out Lods o God bless from KSE. Salamat kay Mami Bisdak no diya sa KSE. Shout out nimo no. Salamat sa imong pagpaminaw Mami Bisdak. Si Leopoldo Pagafular, dol na ama na Chikumalo. Na-upload itong part 6 no sa Chikumalo. Randy Castro, boss tagal mo naman mag-upload, buti naman may sumpay Lone Ranger. Tapos boss, sumpay pala sa Chikumalo. Nanahin mo ng Chico Manalo. O nasumpay na to part 6 ang Chikumalo no. Salamat Randy Castro. Si Lani Pitiri, dul asa naman ang part 6 ani nga drama. Nindot rabat ni paminawon unta ma-upload na. Salamat daan dol. God bless from Nunok ito Matalom Leti. Salamat kay Lani Pateri no diya sa Nunok ito Matalom Leti. Salamat sa imong pagpaminaw. Lini Omega dako balay rintahan pila pud rinta. 5K ang bulan ani no. Lini Omega. Tama ra jud balhin kay internet signal jud importante. Mao gid. Kita ari kay kusog ang TNT nga data no. Murag na pabor ni siya sa sa TNT no. Ang Globe ari hinay no. Pero ang TNT pabor, TNT may kung gamit so okay kay siya. Lini Omega no.
Si Miriarlyn Corbera, good evening idol, salamat sa pag-upload sa Lone Ranger. Ganahan kong maminaw ani nga drama habang nagatrabaho ko diri sa Saudi idol. Asa naman ang sumpay sa Chico Malo? Akong giatangan ang sumpay. Salamat sa pagbasa idol. Way sa payan, Miriarlyn Corbera. Na-upload ito ang part 6 sa Chico Malo, no? Salamat sa iyong pagpaabot ug pagpaminaw. Rudy Mejias, tulo ka heart. Salamat Rudy Mejias, no? Jun Al Villecastin, salamat boss sa pag-upload sa episode 10. God bless you boss. Okay, sa payan, salamat po nimo, no? God bless po nimo Jun Al Villecastin. Rudy Mejias, tulo ka heart. Nga si Ibancho, salamat boss. Maog gipaabot, dugay na upload. Murag busy siguro ka boss. Sakto ka. Busy ka. Murag nakakita. Maabangan diya boss dyan. Nindot ba ya boss tako ang lugar? Maog Ibancho, no? Si Jubilin Guri Loads, wala pa ang part 11 sa Lone Ranger. O atangi lang katapos ang sumpay na ta sa Lone Ranger, no? Jubilin Guri. Si Geraldine Hakobi, asa raman ang part 6 ani sir? Nasumpayan na, no? Part 6, sabay lang sa playlist, no? Sa Chico Malo. Si Cherisa Cabonita. Cherisa Cabonita, sus hanto doon, wala pa man gihapon part 6 ani. Ihatag naglain nga content po so Pasensya kayo ka, no? Cherisa Cabonita. Nalang kita yung mga kabisihan. Na po problema ba? Minaut na ko sa mong pagsabot, no? Cherisa Cabonita. Ay kabalaka kay mahuman na ginato ng dramahan, no? Kining Chico Malo. Ay bawo ko nga, excited yung ka ng drama kay action ba, no? Sabot kay kunimo kay parehas man na hilig o paminaw mga drama, no? Salamat kay sa mong pagpaminaw, no? Ulit ang maglangan mga kalusinas, paminawan niyo ang katapusang sumpay sa Jack and Poy. Kumusta mga kasama? Mga higala, kumusta? Sige, plastar mo. Atong hisgutan ang nangagi ni atong sugilanon. Lopig pa'y mitambong og pre-ka na seminar nila ni Jack og Poy dihang gipakapakaan sila og sermon sa inahan nga si Hilda bahin sa kaminyoon. Sa laing bahin, nahasol na sila si Maggie og Sara nga human sa usa ka buwan sukad sa ilang pakigbuwag sa kaluha. Wa may kisaw ang duha. Meaning, wa sila nakitang effort gikan sa kaluha. Mao nga nakahukom sila nga panid-an sa hilom sila si Jack og si Poy. Og usa ka higayon ni ana gisundan nila si Poy. Mga kasama, niya ang katapusang sumpay niningatong sugilanon, Jack and Poy! Debra? Raquel? Nana sila bro? Di kaway-kaway oh. Kamu seksi sa doon. Pagtagsaw niya ka ha? Hello. Hi. Manggawas ta, Sara. Manggawas ta. Sa gawas na ito mag-istorya. Dali! Ito man akong pit. Gisiko ko. Ila lang tagipulihan og mga bayot? O sa ko tinasuot sa nakaon to? Sakit ko ay. Bisan sa dam wagit ko mag-expect na ilan ni buhato na to. Hinoon. Mga gwapa mo sa itong mga bayuta. Ha? Kung di na ito maningog, mas sexy pa to na to. Nasa ni mo, sir, uy. Ilain na sa kong gibati, uy. Gusto kong musagit sa kalagot nga gusto kong magkatawa. Sure ka? Toro niyo eh. Nosa ka? Nalisuan na ka pangisip? Pasensya na pa ha. Nga gisamo ka na mo. Actually, kamuuntang duha ni mama ang among storyahon. Pero kuyawan mong good mi nga yawi-awan mi ni mama. Di basta mo kapunit anang balita Wa na mo mapuniti pa. Kami mismo ang nakakita. Ganina lang yun. Among gisundan si Poy ganina. Nagbeso-beso pa sila pa.
Nagtagsagid sila? Og sweet kayo sila pa. Yamat. Hindi raw tami musulti nimo pero di man sa mi mahimutang. Kibisan cool off mi ron. Nag-hope gyapon mi nga mo end up mi sa simbahan. Sakit kaya mundugan pa, uy. Insulto kayo sa mong pagkababae. Sa ato pa kung babae, okay ra mo. Di mo sakitan. Oh, Okay ra mo ilisan o babae nga mga parehas ninyo. dili. Oh. So, mababae o dili, sakit para ninyo. Oh. Sige. Istoryahan ko tong duha. Bantay lang yun nako. Ay, duka ko na. Mapagyan ang duha. Di sa ko katawa kay wakoy Lord. May lanang uyab sila si Poy og Jack pa. Mga bayot. Nida. Ay, di ko makatuoy nida. Sila manguyab og bayot. Sa kung ibahuan ang mga laki makigrelasyon og bayot, bayot man sab. Oh, yamat sa ato pa. Sila si Jack o Poy, mga, oh no! Kung sabi pagkita mo Tapong pasad sa uban. Kaliwat ko noon ni... Kinsa man sa akong kaliwat ang mga... Ang kanang dili pure lucky. Kinsa kay dili pure lucky na mo, no? Sa ila sa kaliwat ni Hilda, mo kinibawaan nga mga babaero man gani. Pre, balik ka ba to, pre? Kadit lang sa silpa ko, pre. Kadit lang sa ako. Wa, mangyod. O, sige na, pre. Pre! Oh, Hoy! Balik ka ba to? nagluhuwat ko sa kaluha, pre. Purbida. Di ka gikan nga, wapo magika, pre. Tama kong party, pre. Iya, ko, pre. Sige, pre. Ano mo kung wapo si Parilolo? Hoy! Ako? Bayot ko? Huh? Ngi! Cannot be. Baruan. Nanang ko mga doctors Doctors. Ako mga sons doctors naman. Taon saan man ko Narato naman nun ko ani. Pwede. Kung ko may bago sa akong buhaton. Saan na ako sila pagsudya, ha? Bro, si Papa oh. Napunta ba siya ng orasa? Nilakaw tinggal si Mama. Or di ba, giaway ni Mama? Si Mama giday. Pa? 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 Bi pa? Di pa. Anong karon pa man mo? Ha? Diin mo ni Rampa. Ha? Diin mo gikan? Ah. Nganong karon pa man mo? May kamiting mi pa. Gi-invite sa mig bar. May kanta-kanta man sad. Mao to nalingaw ra sad mi. Wali ka matug pa. Nilakaw si Mama. Ganina to ni Hagok inyong inahan ay. Gihuwat agad mo. May lanang uyab sila si Poy og Jack pa. Mga bayot. Pa? Namisa pa. Wadyo ko may bog usaw na ko pagsugod. Ano daman pa? Ano di ba? Ay! Ang maayo tingali ini no kanang kuan, kanang kamunulit og anak ko. Kung unsay gusto ninyong isulti. Ha? Pumigisapot pa. Sa di problema? Kung may gitago mo sa inyong pagkatao, pero maglisod mong sulti na mo ni mama ninyo ba? Ha? Karon, panahon na nga musulti mo nako. Andam ko maminaw. Andam ko musabot ninyo. Wa gyud may ideya sa unsay imong ipasabot. Bitaw pa. Kung unsa mo na pa, sultihin lang mi. We don't know what is you talking about. Stalking, Di ko kibaw sa pagsugod. Aron mo masayod, no? Naghuot ni akong dugan karon. Naglibog ko. Kung saan mo pagkuprunta. Mo nga gusto na ko nga magikan yun din nyo. Ang unsa man lagi pa. Pa, sumiangay na mo isulti. Kanila lang. Tagay mi klo. Klo. O sige. Ay, may mga pangutanan na lang ko. Deal. Ikaw, Poy. Ha? Paminaw, ha? Kung sa may paborito ni mong kulor. Dagan.
Actually, rainbow. Ako sad, rainbow. Tinuod ko. Oh, ano nang buta na magkana pa? Basta lang, Naglibog na gimihan ni Pada. pasagdi lang ko. Basta kay tubag lamos ako mga pangutana ha. Tubag lamo. Ano pa nila ibang utana pa? Napanapahana kini ha. Kinsa may paborito ninyong artista? Kanang lokal lang. Jake Cuenca. Joseph Marco. Ano man? Ano sila ba inyong paborito? Macho. Nagwawa ko naman pang utana pa. What's the matter di ay? Ikaw pa. Kinsa may paborito nimong artista? Ako? Si Gabi Concepcion. Nga naman ba? Siyempre, gwapo. Klaro pa, oy. Ano naman ka? He, noon sa tinanaway. Ako naman yung inyong gidudahan na naklakiha. Awa ba may gisulti pa? Ayun. Mukhang guilty lagi ka pa. Kaya ako magutanan ninyo ha. Sabi na mo ha. Tinood bang ha? Nga may relasyon mong dili ingon na to. Ha? Pa! Pa! Buhi ko ninyo unsa ba mo? Buhi ko ninyo! Sorry pa. Pero amo lang yung siguro kung gilantan baka. Di mo kainit pa. Tipa. Ano may ingon mo mong naduda man mo kung ang akong gilantan ba ko? Ano mo? Ang pataka ang gagyaw-yaw pa. Isang na yung panulti. Saan na yung masulti sa mong baba? Pa, nanihapon ka pa? Hindi away kang mama. Nag-repress ka? Gitiaw ka ka? Hey, lumay! Sama ninyo! Kabirang dako! Ah, uy! Sige. Karon mo pagtiwa sa inyong kilalisan kagabi eh. Mayroon kay buntag naman. Ug wa na makaistorbo. Bisang managko pa ng inyong mga tingog. Wa na mo'y masamok. Hala, magsaba-saba na mo. Wa gumimag, lalis ma. Wa. Libog na may gisulti ni Papa, ma. Usa man na itong gipanorte ni mo, Mael. Gipangutahan namin niya, ma. Among favorite color o kita mong favorite artista. Oo. Unya, nangutan na siya. Tinuod ako na nga may karesesuming di na to. Relasyon nga di ingon nato. Oh. Okay. Ngano man kuno to, Mael? Unsa man kuno nasod sa imong utok? Tubago na nako. Buta ko sa nimbas. Tasari. Tubago na nako tanan ninyo pangutana ha. Pero hangyo lang, ha? Ayaw ko ninyo sa pawi ha, kumusulti ko. Patiwasag ko sa tanan akong isulti ha. Paminaw mo. Ha? Kasabot mo. Jack. Pay! Kining. Wow lang mo. Wa ba mo maghuna-huna kuno sa bateon sa inyong mga sa inyong mga pag-asawanan? Buwag man sad meron. Sa ato pa, tinuod ay. Nama kong tubag, bro. Nagkawa sa di mo. Unsa ba oy? Pagtarong mong duha. Sa to pa ka lang tinood yun. Tinood yun ini. Inyo itong mga uyab ang duha. Inyo nang gilisan sila si Sarah o si Maggie. Tubag! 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 Tubag na dahil mo kay. Oy, na kining yung inahan, oh. Tubag! Tubagan na niyo yung inahan nga. Ay, bubida, oy. Tubaga tao na yung inahan. Paruhong ko nagbalik yung papa na. Sige na. Unsa ka sa pangutana? Nalimot na noon, mi. Tinuod ba nga inyong uyab tong mga bayot? Tinuod ba? Wala balita si Papa Mael, no? Wa bitaw. Ngano ka, no? Naistoryahan na ka niya sila si Jack Upoy. Uon sa man, pangutan o nato? Di na lang tingali, uy. Kung ata ng buhaton, mura pag nahangul ta nila. Di ba good? Bitaw, no? Sige, di na lang ta mag-follow up. Bahala sila sa buhay nila. Feeling nimo bro.
Klaro kayo. Nag-spy sila na to. Gisunday kita nila bro, klaro kayo. Unya, saan man eh? Mabuking ta. Sige lang, mag-amping lang ta bro. Sige. Pero sila si mama o papa. Tingalig mo, piyait sila. Gusto na ito balik. Siguro na itong di kita mabuking. Pero bro, kung ako ba? Unsa man? Kung sa kakonsultihan lang ginato sila sa tinuod sa? Si Sarah ug Magi? Si mama o papa. Di ba ano mo sila sa tinuod? Tingalig mo pa daw sa tasgual sa ugiro ani ha? Seriously bro, tug-anan na nato silang Sarah. Pwede bro. Ato lang gining barugan hangtod sa katapusan. Ang akong kuyawan ba? Tingalig, makita nung sila glain. Tug-anan lang ginato sila bro. Di sa tingali sila mga taglain eh. Kita. Di lagi. Lahi ra ang mga babae na itong mga laki bro. Mas dali tang makakita kay kita may manguyab. Ang mga babae, maghuwat man naging nun. Maghuwat man sila panguyaban. O na. Bitaw sad no? Mong ayaw kadlo. Padayon na sa original nga plano. Niyam lagi din duha. Uy, ano di pa? Oh, nga naman, ano mo ka ma? Nga naman kagitsura? Ahem! Naon sa day mo? May problema? Sultihan na lang nato, Mael. Ikaw bahala pa nga. Agad lang ulit mo. Time para ko. Ano day, unsay problema? Kuan kining. Ay, ikaw lang, Mael, ay. Ayaw lang gud mo pa kuyaw ma. Pa, sultihin na lang may ugunsa. Lausan na lang, pangga. Lausan na lang. Ikaw man dyan nakasugod. Unsa lagi ma, pa? Nakuyawan na bi ako. Nagkurog na akong, Unsay nagkurog bro? akong tuhod. Ito, nagkurog na sila kung Unsa man nagkurog ni mo bro? tuhod sa. Ma, pa? Sulti mi, unsay problema? Oh. Mabutan. Unsay yung isulti na mo? Isulti na, ma, pa. Jack. Boy. Unsa man? Sila si Maggie o si Sarah. Ano man ma? Pa? Naunsa sila duha? Silang duha. Nahimong upat. Unsa? Pagtarong ay Mael. Tarong gud pa. Kuyawan na ba yami? Nagkurog na biya mong mga Mga unsa. tuhod. May mga uyab na sila si Sarah at si Maggie. Magipalanghit pangga. No! Dili. Bisag magkinat sila pamudya o mag-inensek, wa na may mahimaw. Diyan na may. Ma! Tutugin ko ni mama? Tinuto pa? Tinuto? Tinuod ba to? Ay, sa inyong una-una, nag-joke na to inyong inahan? No! Dili! Kada ko ining kanadaw ha. Sa ato pa. Upay klaro ko na siya balik. Pausan si Maggie. Huwag siya sa ila. Ngayon pa siya katabang. Pagkasyon. Huwag ka magkuyog ang duha. Update ba ka sa social media? Ato i-check. Walang mga post. Di na biya ako active bro. Pues, mag-open tag bagong account. Pero bro, makaya ka na to. Makaya ka na to atong confirm na may unab na gud sila. Mulag dili. Dili na ako Ako sad, nagdiin sa ko kaya bro. Bro, di na Sila! Ingunaan na sila. Nagkakita ako ng pili natin. Unsa to? Unsa di gisulti mo? Ingunaan na sila. Nagkakita ako ng puli natin, ha? Sakto. Dali ata sa... Acting tingin ni bro eh. Acting tingin ni. Danik! Ha? Kipasuya na tingali ta ba? Ikaw, no? Posible kayo na eh. Ilan natin ang amigo, di ba? Ilang gibayran? Tanawa, bro. Sweet kayo sila, oh. Kung sa ako na namin, kung ilagin ang uyab. Ito no? Makikita lang kita nila. Mutuga lang kita. Nga, mga wedding planner to mga bading nga atong gimit na ilang nakita. Nga, hilom na tong gihikay
para sa tong double wedding para isurpresa nila. Reply si Sarah. Ina nga makikita ta. Oo, ako replyan. Tawagin na lang. Okay. Ano? Di na siya makontak. Sige. Sige, pag-message na lang. Ano naman siya mag-online? Manawag ko sa Banana Chills, be. Mangutanan ko kung napakita ba si Maggie dito. Wag yapon si mo report sa kananan, bro. Ay, useless naman tingali ang atong surpresa nila, bro. Ay, kamuntanan. Di na mga kayo mahilak, bro. Ay, pagkuha sa paglaom. Masige good time lang ta nila. Di, gigisya ta sa atong kagaling mantika. Gano? Naibawa na sila atong sekreto. Si Papa o Mama. Sukit-sukit to na siya. Silang duha sukit-sukit to na to. Kung wabigin sila mo piyait. Uyang wag yun. Uyang tinoyo niya. Ilatang gilisan. Ha? Saan mo ito, bro, ha? Taratulog ko. I cannot live without Maggie. Saba ni ay. O isa ni mo, bro. Kapilbuan ba gani nga watak kita nila? Buhi man lang kita. Uday, no? Mauna. Ang ato lang ini. Klaro na to sila sa mama o papa. Kung wabigin sila musipyat o tuka nilang Magi o Sara sa atong mga plano. Sa ato pa di ay, traidor debes papa ninyo. Uy. Mamo na inyong pasabot. Ngawa mi mo tuman si mama ninyo. Sa itong sabot, nga ihilom ang inyong mga plano aron surprisawan sila. Sa ato pa, traidor mi pagkaginikanan. Ay, wa man may mag-ingon nga traidor mo. Wala gininyo ilitok, pero mauna yung ipasabot. Una, Ma, nahadlok naman gud may gud. Nga tinuod na gud ba nga ilaming gilisan ba? Mauna ma, Mon mo. pa. Mong among gisiguro kung wa ba mo musipyat o tukan mo tinuod. Tinuod bahin sa among mga plano. Nagtulagi jud mo, nga amo mong gitraidor. Amo talagang giklaro ma. magduda lagi mo na mo. Ha? Ha? Kaya dili nyo klarohon kung wa mo magduda. Mauna. Ay lang ko yung lain ng sabot gud. Bitaw. Sa'yo lang nagsabot sa ayaw. Nalato naman gud me. Sos ninyo! Nalain na gid mi. Kaya nagduda mo na mo. Ha? Nagtumong amo mong traidor? Traidor ka mo? Lagi pa. Wa may migatrador pa. Namasin. Flote kayo kanaanak, traidor ka mo. Namasin na gud me. Kay basi nagka-istorya mo ba? Kamu mo ko ni balita na mo nga may bago na sila mga uyab. Bitaw. Sa ato pa, di gyud ay pwede nga makabalita lang ni bahin anak no. Kinahanglan gyud di ay nga sila mismo ang musulti namo nga may uyab na sila no. Sa inyong pagtuo, di na ko sila yaw-yawan. Naunsa naman taon mo? Uy, naunsa na mo? Kami naman na inyong dudahan. Wala mo may pagsalig na mo. Manggod pa kuan ba? Bro. Usa na ipasabot ini. Wa nila gibunggo. Paita. Wa na gud may ayo para ninyo. Sorry pa. Sorry ninyong duha ma, pa. Gawas na mo dito be. Nilabad akong o ninyo. Sige na. Panggabas naman. Panggabas, gabasod na mo buangang. Panggawas na mo. Sige na. Okay, hiluton pa ko sa mama ninyo. Oy. Ilot-ilot sila. Hoy, huwag ka man tingali, poy. La. Bebe, ikahilot ako, be. Hindi, oy. Dali, bro. Adi sa ma. Pa. Ay, gawas na dito, gawas! Isuga, ay. Pili na malitag mga artista pangga, no? Pwede tayo. Ikaw, best actor. Ako sa best actress. Ay, wa sila may bawa ba? Naatog yun silang ibonggo. O sila na unya ang masurpresa. Hehe, tawagan ako si Bagay. Pahibawaan ako. Mao ba? Nagduda sila? Mao nagisulti ni mama. Mao nga pag-amping mo ha. Nga di mo sipyat if magkita na sad mo. Oh, ayan. Mga best actress min, no? Wag mo ka worry. Salamat.
By the way, bisend na day ni Sarah ang atong pictures. Katong kitang upat nga nag-double date ko no, ha? Ay! Kuan ba? Huwag yung kasi na makabantay nga kami itong inyong kauban sa pictures. Wate nga li. Lucky pa kay mo dit. Hala, oy. Malingaw man ko niya. Oo, mga cute. Lahi sa mong style ng pagka-couples. Bro! Nay bagong message si Sarah? Dito isulti mo? Nabay bagong message si Sarah? Ha? Wa, ako ni gireview ang iyang gisay ng picture, bro. Ay, katawan na eh. Sakit-sakit lang kaslugan. Ha? Di, gitanaw na ko ilang mga uya, bro. Ha? Tutuki ko sila, bro. Murag, familiar yun nilang mga dagway. Asa ba? Hamay. Ang tanawa. Wako kailan na eh. Tutukig maayo. Ang mata, bro. Tanawa. Familiar kayo. Murag, nagmitigidaan ni nila. Di ba? Oo. Kaila ko ini nila. Kinsa sila, bro? Wako kay baw. Klaro mo, bro. Kaila ko sila now. Pero wako makilala sila mga ngan. So, kailagi tingalitan ni nila, bro. Oh. Na-meet na ni nato. Din! Di ko sure. Wako mahuna-hunaan. Ha? Din! Di ni sila atong maglagbit sa una? Di man. Kliyente! Kana. Basin. Nainitext mo? Ang bag-o na tong mga uyab. Ha? Ang mga wedding planner. Uy, nalimot ah. May meeting marita nila ron. Oh. Tuwa na sila sa tong meeting place. So, na-finalize na mo ang reception venue. Mausad ang simbahan. Tanan, na-finalize na. Anya, kung doon na pa mo yung gusto ipuno, taas pa matag time. Better nga ato na istoryahan karon, di ba? And by the way, di ay, na-schedule para sa inyong pre-kana seminar, okay? So, kinahanglan na nga inyo nang istoryahan ang inyong mga fiancé about ini. Di na pwede ang secret kay need man mong mo-attend og seminar. Hey, master, namino mo na mo? Ha? Ganihara ko nakabantay nila. Siguro silang tutok na to, sis. Paklaro mo ha? Tingal big na fall na mo na mo. Ay! Agit ko. Tingali kami na inyong pakaslan. Oo. Hey. Pamilyar yung mga dagway. Bitaw. Murag, kailagi mi ninyo. Kakita namin ninyo. Di lang na mo marikol o asa. Lagi. Basta kay, nakakita lagi mi ninyo. Ala, oy. Gidagaw mo mga sir. Natural nga nakakita na mo na mo kay dili ni first time nga nakita ta, right? Agbay raman taong ta sige kita, sir. Kay kami man ang inyong gikuha nga wedding planner o events coordinator. May pag-sure bang duha, we? Nag-amnesia mo. Bitaw sa. Lugawa. Murag na plan ni naman tingalay tayo ni bro. Nakapamahawag, nakapaniod to ba mo? Nagkapira ba ya taon ta karon? Nakakaon rami. Okay na. Di may pagawason sa mong mama sa bahay kung wa may kaon. Wow! Para grade 1 lang. Seryoso bitaw. Namoy kaanggit og now. Kamu to. Ay. Kuya, wala sa tanin niyo, eh. Sila ba to bro? Sila ba to? Mulag sila. Kinsa bitaw, oy? Kinsa mo na sila, mga kriminal? Kalayo ang kriminal, we. Kamu to mga beauty queen! Abigyud na mo
Ano naming mabuking? Mabay na mong pagtuo. Nagsinig ko kugula-hula sa loob pag dinay. Okay, ang importante nga, wag yun mo nila mabuking. Pero pag-prepare na lang mo, ha? Kaya for sure, makigmeet na sila ninyo para sa Precana Seminar. Mao ba? Yes, happy tabaya. O di pwede ka di mo matambong. Okay. Amo ng pangandaman. Sao man na nato, bro? Wa magid sila mo pauli sila mga bay. Bisan sa nagkukontak bro. Di yun. Mangadto na ko ang mga outlet sa mga bandana chills. Wa gyapon magpakita si Maggie dito. Ug wa sila contact number ini. Doon na ginibinuang bro. Bro, di na tapalabot ini. Ah, di na gyud. Jack and Boy! Oh, uy! Hala. Nasad ni. My cousins! Gadaon na. My cousins! Nalagi ka. How are you? Nalagi ka. Ha? Gidani mo yung mga sawa? Awa. Busy? By the way, condolence, ha? Ha? Unsay Unsay condolence? condolence? Sibak ko kay! Buhay mo Wala sila sa mama, mama o papa? papa! What I mean is, ang inyong mga kasing-kasing akong gipasabot. What? Come on. Ay lagod mo pag... Ay mo kauwaw na ko. Okay ra na. Okay ra. Hoy, hoy. Wa gyud mi kasabot sa imong gipanulte. Sa nahitabo? Okay ra mo? Wa mamatay ang inyong mga kasing-kasing? Ano lagi? Klaruhan na lang. Ay ko ing nga wa mo mahibaw. Nga kaslunon sila si Sarah ug Maggie. Ug dili kamo ang ilang partner. Ha? Pakita na mo sa invitation, ha? Gisend naman to nila sa akong messenger. Tarong Jules ha? Tarong Jules. Ha? Sa tarong? My goodness! So, wa gid mo'y kalibutan? Ay. Tanawa. Ngano di ay? Unsa din yung tabo, ha? Ngano nagkabuwag man mo? Di ba? Engaged naman unta mo? What happened, mga cousins? Anong nangyari? Unsay nahitabo, oy? Kwelo keso cheso. Ay si kinat sila di ay. Wa mi kasabot. Sila ka di ada. Italian mong gusto. Di mo kinat sila. My beloved cousin. Remember, Italian ang akong asawa. Sus, sige pahambog ay. Labad na kini mo oh. On mo. Italian ya. Oy. Why are you crying, my dear cousin? Namatyan ko. Oy. Namatyan ko kasing-kasing. Bro. Di sa tapadain ni bro. Ato sa ning karohon. Unsa gini ka tinuod. At bangon na to sila. Okay. Ayaw palabi, cousin Poy. O karon ma-relax mo gamay, no? I-treat na mo pagkaon. Yes! Bawasan ni mo. Quick, may mong gipakaon na mo. Napay yung bura og baseball, oh? Pwede saan mo kuha mo na. Ako na bayad. Ay to, manggol minda do minimo ko restaurant. Ay, ipulaan ako sa Italiana, eh. Gimingaw na ko ining atong mga street foods. Bro, okay lang di bro. At least, relax ko gamay. Kaya doon ako ikikaon. Pero mas maayo ganig. Dito gitarista na di kaon. Mas nindot yun tato. Onya, so, what's may inyong plano karon, cousins? Ang tinuod ko daan na. Temporary lang mo itong mong panagbuwag. Muna mong sabot. Pero kami ni Puy, pinasekreto mag-process sa mong double wedding o final na tanan. Pero may naabot nga problema. May bago mo silang uyab. Ang pinaka-worst pag yun, siya magingo nga mapakasal sila. Di malasa sa ninyo, eh? Ha? Pero, di ni pwede. Kinahanglang maistorya una namo sila. Punta namin, Jules. Ano man? Mukha ba kaming kapalit-palit?
Oh, kayo? Grabe sa nimo eh. Joke! Joke na itong mga cousins, ay. Para nako, no? Unsa man? Kamu ang bagay. In fact, may giandam na kong regalo para ninyo. Mao ba? Oh, Unsa man? diamond rings. Diamond rings? Yes! Para unta sa inyong kasal ba? Pero kaya, di man madayon, di sa din ako mahatag ninyo. Sorry. Tinood ka na nga diamond. Pasig, lubutan na sa baso ha? You're right! Lubot nis diamond. Sa baso nga made of diamond. Yawa god. Sigurado ka? My dear cousins, kabaw mo ha? Hambugiro ko. Oh, kahibaw may ana. O kay hambugiro man ko, dili mahitabong muhatag ko ninyo og kanang alanganin nga regalo, di ba? Bitaw sa? So, seryosong diamond ring yun ay mo hatag na mo. Yes! Kaming duha si Jack, yung mo hatagan? Kamong upat wedding rings nga diamond akong ihatag ninyo. Oh no. Pero ako lang ning ihatag kung kamog yung upat ay magkadayon. Mao nga paning kamuti nga mabawi ninyo ang inyong mga uyab. Ha? Okay? Aron, ug kung magkadayon mo, magpakasal mo aron madawat ninyo ang akong regalo nga wedding rings. Seryoso ko mga cousins. Tinuod na to sila pangita bro. Atos lang atnan silang kasal. Kano sa ganitong pizza bro? Wahay na. Wahay na, di na pwede. Unsa may mong gusto? Unsa kitag itigil ang kasal? Ayaw na. OA na kayo na. Karon pa lang, lihukan na ninyo. Oo, amo ning lihukon. Karon dayon, amo ning lihukon. Doon na ba di ayon niya ko'y ipunong regalo ninyo, ha? Kung kamugid ang magkadayon? Unsa pa man? Hi, girls! Hello! Hello, lalagyan mo ang mga beauty ladies. Oy, wala mi sa inyong beauty, no? Habasit. Thanks! Unsan na? Nagkatalk na mo sa inyong mga fiancé? Ay, wa pagid mga darling. Oy, anong wa pa man? Hapit na ang seminar. Mao. Actually, plano na mo nga, di gid mi makigstorya nila. What? Gusto na mo nga ato namin magkita-kita sa seminar. Oh, Di ba? Okay lang? okay. Kamoy bahala. Ako'y bahala sa inyong honeymoon sa Italy. Sure ka? Yes! Honeymoon for 1 month. What mo gasto? Wow. Sigurado ka? Sigurado kayo. Hambugiro gud ko. Kung manghambog manggani ko, lubos-lubosin ko na, di ba? Sige na bro, ato na sila pangitaon, dali! Og naapagod ko'y ipuno. Unsa naman sad? Regaluhan tamog house and lot. Ay, sagid mo. Ha? Yes! Sa ako nang giingon, hambugiro gud ko. Baon na lagi may anak lagi. Gusto kong way makalabaw sa akong mga regalo inyong madawat. Sige. Mubuwag namin nimo. Amo na Sige. pangitaon sila si Maggie og Sarah. Sige. Ato sa mi! Ops! Naapagod ko ipuno. Unsa naman sad? Tagaan pagyud tamog brand new cars. Cars? Yes! More than one. Car. Plus S. Cars. Di ba? Duha gyud kasakyanan? Tag sami? Ano sa duha? Small amount. Upat kasakyanan. Tagsa mo upat. Ha? Sa ako nang giingon ninyo, hambugiro lang ko. Kumuhatag ko, lupig pa na ko'y nakadaog sa luto. Pangitaon na mo sila! Ay! Nata ko ipuno! Unsa naman sad! Tagaan pagyud ta mo og 2 million pesos each. Ha? Kaming duha? Kamong upat. Timan ninyo. Hambugiro lagi ko. Matay. Magdi na may tinuod, Jules. Sige tunod. Bro, hambugiro lagi siya. Tinuod na. Okay, ni believe nako si Poy. Basta ko imo Poy. 5 million pesos. O sige.
Nitoon ako! Nitoon ako! Sige, sige. Pangitaan na yun ninyo kay basin mausabang akong nauna. Okay. Sige, Sure! pangitaon na mo! Asa na to sila pangita? Der, pangitaon na itong una. Nanaw na gumay bro. Ug asa na ito siya pangitaon. Ha? Unsa man? Ang duha ka mga bayot. Ha? Makatabang sila na to. Mubayad lang tag extra. Sa may ito ipabuhat nila. Kanang mga events organizer. Kaila-kaila na sila. Unya? Atong ipa-search kung kinsa ang events organizer nga ni handle sa kasal nila ni Magi og Sara sa bago nilang mga uyab. To. Sige. Atong tawagan. Murag doon naman din ilang office. Ato lang ato. Di mo na magdadaan. Ay di na lang. Ato lang din nato. Oh, so, magpakalalaki na sa dangamang beauty karon? Unsa pa? Tagaan mo na mo og bonus today. Mao nga, don't worry. Oh, Hello, thank you. Thank you, ho. Thank you so much. Thank you. Padali na mo. Kay, open ang elevator. Unsa kanito sila nga floor? Sa green floor naman tingali ito bro. Ah, ito arang elevator. Gabiyas mga regalo ni Jules na ito no. Lagi? Murag too good to be true? Pero, posible nga tinuod. Aw, inoon, matinuod man o dili ang regalo ni Jules. Pagitaong gyapon ako sumagi. Mo, ako sad. Bisang pa si Jules. Pangitaon yun ako Sara. Pero mas okay kung matinood ang regalo ni Jules. Tingnan mo bro. O, ni-open na ang elevator. Magi! Sara! Sis, wapot na makatransform. Sa ato pa. Kamu? Ang yun ko. Nga pamilya yun ka na mo. Kamong duha. Kamu din lang kauban sa mga picture. Ay, okay. Ni Ana man eh. Bunggo naman ta. Mangita tag place nga magasulti tag maayo. For thy steadfast love is great. Hey, pastilan. Abi yun ako di na madayon din kasala. Basta tinuod nga nagbinalay. May problema nga dili kaya sulbaron. Clouds be exalted. At this point, let us start the marriage rites. Yun ang kasal! Usay problema. Sorry, Father. Ako lang yatod ang diamond wedding rings para nila. Ang akong gisaan ninyo, Jack and Poy. Salamat, Jules! Okay na, Father. Okay na. Padayon ang kasal. Asa naman to si Jules? Yan naman ka. Restless lagi ka. May problema? Nakabantay ka ni Jules? Wa. Asam ka tutuhan na? Nakabantay ka ni Jules? Wala ba? Nga naman, magpasalamat kasing gihatag nga diamond rings. Oh, pero napakulang yung pangutanan niya. Bro! Nakabantay ka ni Jules? Oh, bro, uwa lagi? Yan di ay. Ganina na lagi mo sige pangita niya. At this point, ato nang i-open ang mga gifts. Ato ang iyoon ang mga newlyweds nga moari sa center.
mag-open dahil sa mga regalo. Sa matos Jules eh. Oh, walang tingali mo sa reception. Hi, guys! Jules! Cousin! Cousin! First of all, congratulations, mga kasen. Thank you, cousin. Thank you, cousin. Butan. Congrats, Maggie. Thank you. Unsi po, ti pasabot ini. Congrats, Sarah. Thank you. Unsi pasabot ini, Jules. Jack. Hoy, unsa man ni? Maggie, Sarah, dawatan ninyo ang akong mga additional nga regalo ninyo. Oh. Now, for your house and lot, Jack and Maggie, Poy and Sarah. Thank you, cousin! Lain nga mga yawi para sa inyong mga cars. Tinuod ni? Tinuod ni? Thank you, cousin! Oh, niya pa. Tickets, back and forth, 1 month honeymoon sa Italy. Og labaw sa tanan. Nga mga kasenso. Sige? Tag 2 million pesos mong upat. Thank you, cousin! Salamat! Why sa payan, oy? Small amount. Chicken na nako. Og ako na bahala sa giveaways ninyong tanan. Manghatag ko og tag 5,000 pesos sa tanan. Apil na ang mga waiter. O anong imo nang gibuhat, Jules? Dako kay kagatidad kag gibuhian. Dito, syempre, hambugiro gud ko. Pero dili na ko ilugon ang limelight gikan sa mga kinasal. Mabuhay ang mga bagong kasal! Mabuhay! Diyos, salamat kayo ha. Galante ka man di kaayo eh. Bitaw no, thank you kayo ha. Wag gid may mag-expect ini. Sinsayo na ako mga kasens. George! Tito! Tanay! Kano sa kuno ipanghatag ang mga giveaways nga tag 5K? Okay. Why mamauli ang ton mahuman ang program, ha? Kay ang mupauli, dili makadawat sa giveaway nga 5,000 pesos! Sige! Padayon ang lipay-lipay! Wow! Kanindot sa bahay nga giregalo ni Jules na to, Jack. Lagi? Nauwaw ba ako niya mahal? Nga naman. Sumagod. Sukad pag elementary. Lagot na ikuha na niya. Bitaw no. Di man tingali kay ikaw rin kalagot niya. Pero tanawa rin good. Grabe ang iyang kihatag na to. Unbelievable. Mo na igingon. Nga di gyud dapat i-judge ang tao. Tama. Yes. Mao ni atong lesson learned. Dali na. Suruyo na nato ang tibuok bay. Wow! Fully furnished pa yun, love. Grabe ka galante si Jules, no? Grabe ka bugiro, sad. Ikaw ba? Sa pag-ana, oy. Hindi ba basta-basta lang ipanghatag lang, ha? Nato, nila ni Maggie og Jack. Og apil itong tanan nga nitambong sa atong kasal. Aw, nagagyo na lipay. O siyempre, nagpasalamat ko. Pero, di mo gusto bunga siyang kamanggihatagon. Bunga to siyang kambugiro. Kisiyaram siningon. So, sa ato pa, di tangay magpasalamat. Aw, magpasalamat agud gihapon. Pero di lang kalikayan nga magilty sad ta ba? Nga naman. Dili man gud tales. Fortunate nga angay niya bubuan sa mga ingaw ato kadakong kantidad. Sakto na biyon tatong wedding ring para sa regalo nato. Pero kining tanan, grabe. Wala lang di unta ta mo dawat. Ato na lang ning iuli kay magilty ra man day ta ini. Ayaw, sad.
Anong iuli mo niya? Gihatag mo niya. Anong Ay, iuli di mo na to? mangod. Sa imo sinultihan ba? Mura man og ni take advantage sa tas iyang kambugiro. Kay nitigabantis bigod bitaw ta. Akon mao iuli ni natong tanan. Karamay gaingon nga di ta pobre. Unya, ug ato ni iuli, mo insulto ta siya. Pero nagpakonsensya ka. Og di ta maka-enjoy ning mga butanga kung gikut-kot ang ato mga konsensya. Unsa? Lagi pa? Yamat. Naglabad naman nun niya mga o. Nagmahay noon ko pa. Anong inisulti kong Sara to? Kusad? Mao na. Patuyo mo tabi. Karon na problema na noon mo. Be. Mao lagi nga ni amin ninyo ni mama aron magpatambag mi ba? Oh. Nede ka ma? Gitingog-tingog diya. Ay, ihubag na yung tonsil ay. Di tingogos doktor. Pero nakadungog na siya pa. Agang! Bitaw tabangin mi ninyo. Kay gusto gyud ipauli sa among mga asawa ang mga regalong gihatag ni Jules gawa sa bidding ring. Ngano malaging nagsulti-sulti pa mong bayad sa konsensya? Be. Mao gani, nagmahay na mi pa, pero wahi na. Mana? Ana, sinyas yung nanay. Ay, murag doon sa opinion. Pero di naman na makasulti. Di makasulti sa pangga. Di na kasulti taon. Action lang kuno pa. Sige, pangga. Oh. Ipaagi sa aksyon imong tubag sa pungutana ining imong mga anak. Ay! Ano man to mama? Gipangdukol, mami. Sakit ra ba kayo? Sige ito Tana pa mo. O klaros mensahe adto. Lawgawag yung mamo Way tingog-tingog. Diretso og dukol. Lagi, sakit ra ba kayo? No, unsa na may inyong hukom, ha? Iuli ninyo. Oh, Jules, maunay among nadesisyonan. Ninyong upat? Apil sila si Jack Upoy? Actually, kami ra ni Maggie. Pero sigurado ming dili sa musupak. I beg to disagree. Sigurado gud ko nga dili na maoy desisyon sa duha. Naibaw ba mo? Nganong naning kamot gud sila nga mahinayon ang inyong kasal? Tungod sa mga regalo. Sa wedding rings pa lang nga diamond, nisiga na ang ilang mga mata. Samot na paghisgot nako sa 1-month honeymoon, all expenses paid sa Italy. Nilugwa na yun nila mata. Punaan pa sa house and lot ug sa mga sakyanan. Plus tag 2 million pesos each. Imagine na unsay ilang mga hitsura. Lupig pa nila yung mga baboy, irong buang. Nga nagdiwalwal ang dila ug nagtu ang laway. Mao nga ayaw ko ninyo patuwa. Nga gusto sila nga iuli ning tanan ako. Kay mauni ang labing dakong hinungdan nganong nag-apura sila nga makasal mo. Nga naong ngano mong duha? Ha? Nagdungoy na mo gud mo diha. Hubog na mo? Mahubog ba day may niya itong giinom? Di ni tubig. Pero suka. Kapto sa kiuntiyan pa. Sige. Undang na ta. Sakto na to kay mahili sa tumong itinae ni klaki hada. Mga listener, ungay rin tao ni sunaw na sa ganagsuwat. Wa mi labot ini. Ayaw ni sundan ninyo ha? Mura naman sa mong nahubog Takal mo yaw-yaw diha. Balik na sa itong problema, be. Ikaw pa? Kung sa may among buhaton. Pag-istorya mong upat, ha? Istorya mong upat. Sa buti ninyo, unsay angay buhaton. Onya, ihan na ang mga opinyon. Dili kay diritso-diritso sa mga desisyon. Paminawon ang matag usa o timbang-timbangon ang tanan. Una mapakanaog og desisyon. Nya kinahanglan ang desisyon, uyunan yun ninyong upat. Ha? Nagdugang yung ring da. Hello, mahal. Nako diri lang papa. Kami ni Poy. Okay, magpaabot mi niyo dire. Bye. Isa ron? Ambot? Ambot tayo da. Ako rin mable. Kajot, taan na!
Magsulsoy ka! Nga naman mong duha. Ano sa mo? Nanong mura mo magkakilawon og tao? Ha? Mage? Sara? Nahibaw na mistanan. Sa tanan? Sa tanan? Unsay masabot? Nahibaw na mi. Kung anong porsigido kay mong magpakasal na mo. Ha? Siyempre. Mahal kay mo nila. Dili pa! Tungod sa mga regalo, og makigbuwag namin nila pa. Unsa? Unsa ko ni ha? Unsa ko ni? Unsa ni? Si Diyos mismo mainisulti na mo sa tanan. Nga mo ang porsigido kay mong ipaday ang atong kasal tungod sa mga regalo. Mao nga ni decide me nga makigbuwag namin ninyo. Objection, Your Honor! Assistant! Nalimot mo? Nalimot mo nga wa pa si Jules. Naprosige na yun may magpadayon sa kasal. Bitaw, ano man? Ato, ipatawa ka mga wedding coordinators? Ano na, pahinamduman mo? Tepa. Bitaw, Sara. Magi. Ayaw to ninyo kalimti, oy. Mama gani nga ni Baos mo nila. Nagpatuo mong may bag-o na mong karelasyon. Kinumdum na mo? Sana. Pasensya na mo. Nadalag mi sa mga sulti ni Jules. Og nalimot mis tinuod. Sa tinuod yung kinahitabo. Ay! Salamat itaon nga ninundo mo. Abi ginakog ka ng kuan. Magbuwag gayon mo. Pida, ipadingot lang kog bugbog na. Sorry po. Way kaso po. Sorry, Jack. Okay ra? Onya. Natuloy na yun, ha? Onya. Unsa naman inyong buhaton, ha? Sa mga regalo ni Jules, ha? Inyong iuli. Dili! Hay, kumusta na kang upat? Pa man mahuman ang usa ka buwan nilang hindi mo sa Italy. Nag-enjoy pa to sila dito. Abi yun akong madayon tag ilang mga... Katubag ilang planong iuli ang mga regalo ni Jules. Wow, eh. Kuyawag yun di ang Jules, no? Ing ana yun di siya kadato. Ing anak yun. Di na to basta-basta iyang ipanghatag, eh. Apil pag-uubang mga tao ato. Kumusta na kas Jules, no? Wala mo balik sa Italy si Jules? Wa na ko no. Last nga, nagka-chat silang puy. Dili siya sa Pilipinas. After ato, wala gid mag-online si Jules. Hala, no! Waka to siya bugis niyang asawa. Delikado, giwagad. Mausad bitaw na yung among giwarihan. Grabe good kad ako ang iyang gasto. Base na suko ang iyang asawa. Bida, no? Ay, may laguntag okay na to siya. Dili gid active yung account. Lugawas ah. Asan na kayo luha na? Konsensya, mansita. Saman, atong i-post yung picture. Ato ingon, ato ibutang sa caption nga. Kung kitsin, ibaw og information about ni Jules. Iba-ibaw na to. O sige, ato na buhaton. Uy, imong phone no? Tubag ka sa akin, nag-drive ko. Si Sarah na. Ay, si Papa man eh. Hello, Pa! Ay, tinuod, lagday! Nakita na ko si Jules, kauban ng mga tao dito sa sidewalk. My God! Saban? Hindi, nang gapita pa eh. Ato na to. Lugawa to, Hana, oy. Anong wa man siya magpakita na to? Anong wa man siya ni Arne din eh? Anong wa siya madoon na to? Unsa pa? Pride. Pa, adtuon na to ang imong giingon. Adtuon na to si Jules. Basta kiti hindi ito siya nakita putida na nagsulob na to siya t-shirt og parol. Nya nagchinilas lang galito. Ya, bulingit siya pa. Wala ko noon maklaro kay kuan layo ora ko gamay. Isay klaro ni babae mo natutog ginaog pa. Go signal man to. Wa gyud ko kay gayon. Si mama ninyo na Kayo ta. Oy, lo pangga. Ha? Na Jules? Sige, pangga. Wa na mi ha. Ay pala ko ha. Ipahuwat mi. Sige, bye. Ay, salamat. May doon na yun nato.
Tana dayon kay tingali mausab ang unahon na og mulakaw. Tara, paspasan na itong lakaw na. Tara. Makapaspas ba dahil ka pa? Ay, tanawa lang. Tempa, ragon. Unong sa unong. Ah, Anong manglakaw mo? Tangan naman ti sakinan. Oo, dahil no. Day sa. Wait, to sakyan na eh. Dali, ano? Gutom na tingali kayo mo nang wanag ito kagwanta. Oo, yun. Di na mag-pride lagi. Mapatabay ba ko na si tinuod, oy. Hindi lang ko na ta mag-speculate. Sa ganina speculate. Sa ganina. Pikulit ko, pag-una-una. Bugo. Mas papa ninyo da, kay baw pa. Pero sa tinuod lang, wala gyud lagi maayong dangatan ang sobrang hambugiro sa. Mao na nahitabong Jules doon. Sa sobrang hambog, hatag dire, hatag dito, gasto dire, gasto dito. Wala tingali kagwanta ang asawa, gibuwagan. Karon, kagidlay na. Muna. Ay lagi mo pag-unaon na. Kay wa pa kita maibaw sa tinuod nga ni tabo og sa gidangatan ni Jules. Pero 99.9% nga sakto gyud mi mahal. Bitaw. Karon na kayo. Kung mayo na lang, nga nakatiming si Jules, nga kibawtang mutanaw, ug mayong kabubuton. Panahon na nga iuli nato ang ubang ginigalo ni Jules nato. Isang 2 milyon ato giuli para makasugod siya. Uli asa nato siya sakyanan. Ay, kamo ba? Naulagin mo da. Gari kay silag mga opa. Una. Asa ka na sila naliwat, no? Lang. Ha, sa ila tayong inahan. Yung mama. Abi, wa man din eh. Di oy. Huwag kitang gunang nag-istorya tabahin ini. Kaya doon na tayo ideya kung saan pagtabang si Jules. Oo, doon na ta. Uy, cousins. Cousin! Kumusta? Pasensya nga nalangin mo, ha? Traffic kayo. Okay ra, uncle. Why problema? O man, kigutom ka? Gipakaon ako ni auntie. Nigawas pa siya. Magipalit. Tahon, oy. Okay ra ka? Okay ra. Kamo? Okay ra mo? Okay kayo, me. May nun? Tahon na ni Jules. Ako totok lang ko niya. Ay, nabaguhan man ko nagtanaw ni mo, Jules. Simple ra kaayo ka. Oo. Ana magyud na. May mga kausaban. Today, doon na unta ko'y ihangyo ninyo. Wa na kinahanglan nga mo hangyo ka. Naka-decide na mi, cousin. Aha. Naka-decide na mi. Naka-decide na mi nga iuli na mo ang 2 million nga imong girigalo namo. Sure! Lagi, muli may og tag 500,000 pesos each. Aron 2 million gihapon ang imong madawat. Mau ba? Salamat! Salamat ha! O gamo sa iuli ang usa ka sakyanan. Ang ako lang, kay doon naman sa mida ang sakyanan si Maggie. Makahilak. Salamat yun kayo mga kasens. Daghan yung salamat. Salamat yun kayo. Malipay yun ini si Auntie Hilda. Ha? Unsay? Ay! Di ano magudya mo din ng tanan! Sa to imong gisulti, Jules? Kung may kasabot ato. Auntie, sulbad na ang akong birthday ni mo. Di na kinahanglan nga manghuwan pa ko nila. Kay sila na mismo ang ni-offer na ko. Uy. Mao ba? O yala ka ninja! Doon na ka na 2 million pesos plus sakyanan. O yala! Salamat! Praise the Lord! Time pa tagod. Anong imo mang ihatag ni mama nga nagkinahanglan man ka? Unsa? Kasi naging ko nga nagkinahanglan ko. What? Sabi kay simple na kong attire karon ha mga kasens. Nagkinahanglan ako? Excuse me. For your information, mi anak ko nag-permanent sa Pilipinas kauban ng akong asawa. Ang bugiro kay kong style sa. Excuse me. Every day, nagpakaon mig mga tao sa sidewalk. Balin-balin mig mga lugar. Mao na. Unya nagtuo mong poor na ko? No way! I'm still very rich. Kung mauna. Bakuyo na na mo tanan mo gisulti. Ay! Dala mo iuli. Ano na mo? Ha? Ano ka?
Mao na resulta mga higala, advance mag-isip ba? Ang sipyat, hinaon sila. Di ginong tinod ang ilang pagtuo. Bueno mga kasama, mga higala, di natapos kining atong sugilanon nga naguluhan, Jack and Poy. Kining maong sugilanon gisuwat sa radyo ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Miss Miraluna Tumulak. Music and sound effects kininyong higalas kanginan si Randy Padayaw Suson. Recording editor Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Inabagan ni Chan Jano. Og niya mga artista nga may naghatag og kinabuhi ni atong sugilanon mga higala. Sa papel sa managkaluha, unahon tani si Jack. Ang nagdaas papel ni Jack mao si Chan Henry Jano, Poy, Aldwin Guli Nakurda, og sa papel ni Maggie Zalina Zona, Hilda Miss Miraluna Tumulak, og sa papel ni Sara Maricela Tumulak, sa papel ni Mael Konsihal Gili Dilmar, sa papel ni Jules Jeffrey Gabonada, sa papel sa bayot Clint Garing, og inabagan ni Rantrax Jennifer Dato Minyusa og Miss I Ingrid Vertodaso. Okay, so babay na ta. Sa ngalan sa RMN Radyo Mo Nationwide, RMN Drama, kini si kasamang Radyoman Randy Padayaw Suson og akong kauban diri, akong tapad mao si kasamang Radyoman Lloyd Gabiana. Kami mo ingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod nga higayon, hangtod sa sunod nga sugilanon. Tatak RMN. God bless us all. Bye-bye. Kung mo to listeners, ang katapusang sumpay sa Jack and Poy, no? Magkatang na po mo sa katapusang sumpay sa Lone Ranger. O kuan na po ay makita po tag kung matapos ning dramahan ning anang Lone Ranger, mupokus na ko sa Chikumalo para kuan di na mo bitin kay usa na nakadrama tong mapukusan no ang Chikumalo na lang nya sunod iwason na po ito kung bagong haon ang coming kinsa kung pilion nga drama og sorting di malasa no yan dapat tayong drama ay makabulaga ka dapat tayong drama pohon no mo to mga ka-listeners so muna ko pasensya kaayo nga nadugay-dugay ta salamat ko sa mga ning sabot og sa mga wala nakasabot tan-aw ta mos vlog no para makasabot po mo nya pasensya kaayo no og mo to mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanon mga ka-listeners. God bless.